Human sa duha ka tuig nga walay physical activities alang sa Semana Santa tungod sa coronavirus disease kun COVID-19 ning tuiga hayan makita na ang daghang tawo sa mga simbahan ug lugar alampuan. Kini human nga gibalik na sa normal o gitugutan na ang physical religious activities alang sa Katolikong simbahan. Gani gikalipay ni Regina usa ka manimbahay ang kausaban sa mga kalihukan sa simbahan apan giklaro nga angay gihapon mutuman ang tanan sa safety protocols. Dapat nasa social distancing sad. Siyempre nagmask na. Dapat social distancing siyempre never uban sa simbahan nagdiktikit sila, ganyan na, pero maglas ganda. Embracing. Samtang si Teresita, doon na pagyapoy kahadlok nga mudasok, kauban ang daghang tao. Sa akong kuan gudron, murag lipag yun maayo na ipadayon ang prosesyon, nobena, ug unsa pang kalihukan sa mga kanang Katoliko tungod sa pandemic. Maayo sige pag-celebral sa balay na lang para paglikay ba. Una nang mipagawas ang Archdiocese of Cebu ug pahibaw nga ang mga simbahan tugutan na nga moabot sa 75% ang capacity atol sa mga kalihukan sa Semana Santa. Mihibalik na usab ang bisita iglesia ug naandan nga mga prosesyon sa matag parokya apan kinahanglan gihapon ang pagtuman sa health protocols. Gani ang Cebu City Police Office kun CCPO nangandam na alang sa pagpatuman sa seguridad atol sa Semana Santa sunod semana. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla nga walay mga restriction ang ipatuman sa kapulisan sa Semana Santa apan mipahimangno sa katawhan nga magpabilin magsulob og face mask. Balik na ta sa normal. So tanang activities with regards to religious activities related to sa Lenten season, balik na sad siya. So katong mga pagpahigayon o mga vigil, procession, bisita iglesia, so balik na sa siya. But face mask gihapon. That is the only difference, doon na face mask. Pipila sa mga lugar nga tutukan sa PNP mo ang Good Shepherd sa Banawa, Tower Hill sa Talamban, ug mga simbahan nga hayan magdasok ang daghang magtutuo. Kapin sa 200 ka mga pulis gikan sa nagkalain-lain nga police station sa Dakbayan ang ipakatap sa dalan alang sa mga gikatakda nga prosesyon o pagbalik sa buhing Kalbaryo. Samtang dugang pulis ang ipadala sa isla sa Bantayan nga usa sa pundukan sa mga daghang deboto ug mga turista atol sa Semana Santa. Mga sakop sa Provincial Mobile Force Company ang mopatuman sa seguridad sa isla ilabi na nga duna sab sila'y kalihukan alang sa ilang kapistahan. Samtang gipangandaman sab sa PNP ang kabanhawan sa Minglanilla. Yung sugat sa Minglanilla, nag-request si Chief of Police. Ang concern naman natin dun yung possible obstruction ng traffic. That's why we are formulating a rerouting scheme para i-publish namin bago mag-Holy Week para may guide yung mga tao. Hapon pa naman to, peak hours, no? Para may guide sila kung saan sila magpa-north or magpa-south going towards or from Cebu City. Tinguha sa kapulisan ang mapahapsay ang pagbalaan sa Semana Santa karong tuiga, ilabi na sa pagbalik na sa mga kalihukan sa simbahan. Kini si Shariza Mayoy alang sa My TV Cebu.